gikan sa 0935-375-2025, no? Ayon sa God PM Pastor, og makapanapaw ba nakasala maluwas bakaha? Kanang word nga maluwas bakaha, tingali wala pagi kanya masabti ang naas balang kasulatan igsoon o kaning napulo kasugo kung imong malapas. Dili ubot sabton nga dili nakamaluwas. Kay kining sugo ispiho ni siya nga mutug ang kanimo nga hugaw imong ilong, hugaw imong aping, pero dili but sabton igsoon nga kanang hugaw sa ilong, hugaw sa apin, dili na makuha pinaagi sa tubig, makuha pinaagi sa tubig. Ang atong hugaw sa ato lawas makuha pinaagi sa dugo ni Kristo sa pagbalik niya, pagpangayog pasaylo, ikumpisa lang ato mga sala. Kay kumingong lugar nga sa dayang nakasala ka, nakapanapaw ka, dili na ka mapasaylo. I don't know kung naabay tao nga maluwas nining kalibutan na. No? Malalaki o mababay, mabayot o matumboy na agihapon yana nga mga huna-huna. Kaya nga ba naguna-huna man kung ato mahilabtan ang usa ka opposite sex, mao na panahon nga nakapanapauta? No. Na ay gisultis bala ang kasulatan. Bisag wala ka nakahikap sa iyang kamot, sa iyang dagway, waka kagakus, pero na ay pamaagi nga ikaw nakapanapaw. Sa unsa nga paagi? Aton tanaw ng bala ang kasulatan din sa Mateo Kapitulo 5. So, abri niyo ang bala ang kasulatan din sa Mateo Kapitulo 5. Kaya binin niyo, kining Biblia manggod sa dinipas Jesus Christ, imo makita, labi na din sa Isaiah 42, versikulo 21, gikalipay ni Huba ang pagpadako sa kasuguan. So, ang napulo kasugo, iya ka nang gi-explain pag ayo sa espiritu nga pamaagi. Og tan-aw na tuon sa gingon ni Jesus Christ. Mateo Kapitulo 5 sa iyang versikulo 27. Nakadungog kamu sa gingon, ayaw pagpanapaw. Versikulo 28. Apan sultihan ko kamu nga bisan kinsa magatan-aw babay o ban sa pagkaibog kaniya nakapanapaw na kaniyas diha sa sulod sa iyang kasing-kasing kaugaling o sa iyang kaugaling kasing-kasing. So mismo pa sa imong mata, sa imong pagtanaw o ban sa imong nga kaibog. Ah, dili na imong nga mutanaw ka nga nag-appreciate ka, lahi sad na siya. Mutanaw ka kay gusto ka mo communicate, lahi sad na siya. Pero kanang pagtanaw nga uban sa kaibog, bisag wa ka kahikap sa iyang kamot, wala ka kagako sa iyang lawas, pero ang imong unahuna daotan, nakapanapaw gihapon ka. Na kung iyan ang istorya ha, kung dili na maluwas, I don't know kung pila ra ka tao ang maluwas dito sa langit, wat takabalo nga ha. Maihap lang tingalis tudlo or ana ra kadaghan sa tudlo. Kaya nga naman, kita hulog ng mga kiniya nini nga kalibutan. Muna nga kung adunay tao nga makasala sa usa sa napulo kasugo, mubalik ka kan Jesus Christ, mangayo kag pasaylo o pasaylo ang kaniya tungod kay siya maluloy o mahigugmaon sa matag-usa. Alamang, dili na to himuong barato ang kamatayon ni Jesus Christ tungod kay nagsaligta ka na Jesus Christ mo pasaylo sa atong mga kasalanan. Ayaw ilang san si Kristo kada adlaw pinaagi sa atong pagpakasala. Naagi pagkausab sa usa ka tao. No, dili man nato ma-perfect na yung kalibutan, kay dili man ta absolute perfect, pero na gitawag nga relative perfect, maningkamuta nga diin, uban sa gahom sa balaang espiritu, ato mabiyaan ang mga unod nga mga pamaagi dinisulod sa ato nga lawas. So kung may yung kaog, dili maluwas ambot, kinsay maluwas nining kalibutan na, kay sa pagtanaw landaan, ikaw nakasala na. So ingana igsoon ang gisulti sa balaan nga kasulatan, no?